Majong pagpamahaw na to. Nako karon diri sa nga untag nilat-anang kabaw. Nilat-anang kabaw niluto sa akong mama. Nilat-anang kabaw. Unya pakdol. Pakdol nga kabaw. Tilawan na to ni karon sa lami. Wa man ni tilawes ng mama imgo og gisimhot ang aso. Di apoy kuan kanang basoy kabaw nga pitilinghan ng kalabo. Og nila pa ano butangan man nagkalabo yung pagkaon nga tambal man sa ubo. Tambal pa sa ubo. Nga gikaon pa jud, gipanakot pa jud. Mao na diri sa Leyte basta magluto mig kabaw, baka butangan yun na muna og kuan kanang kalabo. Daran chipkok oh. Chipkok. Chipkok ka pangag. Ang kini mo ni tighiwa kana. Mo tighiwa. Mo ni chipkok sa una niya, resign naman eh. Dangas na. Say hi sa atong pila ka book viewers. Hi, hello. Hi, hello. Good morning. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Hala. Dapoy tuba. Lami pares tuba. Balag hotoy. Nagsib o kuwan. Montera. Tatay Tiroy, maanang tao pero ayo apikiha. Ay pikiha. Ajaw ka pikiha kay Porpida. Ako na hog higop kining nilat-anang kabaw. Ay nanadjeb dire kaon kay di ay anang kabaw. Matay. Diyan. Ay nadias Tatay Tiroy sa Ilongos. Dai Tatay Tiroy nga original. Muna Tatay Tiroy original. Kini Tatay Tiroy Junior. Kita na dyan mungkin sa Tatay Tiroy nara eh. Oh. Mo yun na Tatay Tiroy. Putig kilay, putig bungot. Gamay na magbuhok. Pero madyo pa nihon tatay, daghag buhok. Kag ako, wa na, napahak na nung naglanding. Pwede na itong pahag, idro. Unsa nakaingon anak dyan? Sige, kuan, kay stress. Nindot may kagbuhok. Kini, alamay ka dyan itong buhok. Dahil pakdol, oh. Di pa humba. Kay humba. Humba nga maskara. Humba nga. Laming kalabo. Humok adjog kuan, humok adjog unod. Buntag po nagilip ang mama. Asa may kuanan ni kanang kadyo o kanang kahoy? Dili, di ara. Inig bokal imo na pahinayan. Makabokal na magsige na managkadkad. Naibutangan og kuan. Butangan og kanang ako kay human butangan og bugnaw ini para mo rajag muhumok na dya. Pakilitag hatag bugnaw ba? Bunag tubig bugnaw. Mao noon toy dugay makalata. Kay mo Kubol. Muhuno mo to bukal. Pilimero ni mo ayo sabon. Mga ninay gisa na, gisa. Panakot, pag kuman, gilunod si Jan. Huwag tubig. Kaya mo agos naman to. Yang ang manag kaagos ni Jan, kuan natin, kuan na siya, simot na. Pag kumanag simot. Luto na. Naka lang, mura na siya, ang giakosnitan. Mura luto na. Man, batangag tubig. Batangag ka ng magic. Wa na, butang niya nagasin. Way asin-asin ko na oh, pero konti lami ah. Way asin.
Duha ka bandeha dahong nahurot nga loto. Kanon sa amo. Nahala. Salamat.